Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kayukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ako nang basahon ang pipila ka mga bersikulo nga ikinahanglan nga atong mahinumduman kanunay sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now, angay na itong hinumduman nga kita nagapuyo ni ining mga adlaw where biblical truth is considered hate speech. Bisan gani sa atong mga kaigsuunan who profess Christ. But it is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. Now, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves, and pray and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amos 8:11, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him,
rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon o magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us prepare ourselves, cleanse ourselves from any unrighteousness, mga sala, mga iniquities. We have to use the principle of 1 John 1:9 na gitawag nato o recovery technique, rebound technique. Ang 1 John 1:9 nagaingon man sa in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Og alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. John 3:3. Gawas kung ikaw magpagkatao pag-usab, dili ikaw makakita sa gingharian sa Dios. Niya usab sa Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So higayuna mag-andam ta sa itong kaugalingon by silent prayer. Magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity today to assemble ourselves together in your name. We thank you for the continued freedom that we still enjoy in this country, all through the courtesy of your love, mercy, and grace, which we do not deserve, we do not earn, nor work for. We're so grateful, Father, to you for the opportunity sa pagtuon sa imong pulong nga mao ang lamparahan sa among mga tiil ug ang kahayag sa among alagianan, and which is powerful and alive and has all the answers to every problem in our life. Nagaampo kami, O Diyos, nga imo kaming lamdagan, motivate and challenge us on the things we're gonna take up nining adlaw. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kintanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Once again, anianusab kita uban nining atong Bible study through the YouTube. Niya pa kita magadupot sa paghisgot, pagtuon ni ining pagtulunan nga giuluhan og grace. Sabi din siya, grasya. Doktrina kini, pagtulunan kini gikan sa pulong sa Dios. Og ato nang na define ang pulong nga grace in English kini. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Sa laktod nga pagkasulti, ang grasya, gawas nga mao kini ang policy sa Dios, mao ang lihok ug buhat sa Dios alang kanimo tao. Wa kay kanang dili kaangayan, wa kay katakos, apan nagapadayon ang Dios sa paglihok niya ng maong grasya. Now, okay, grasya, mao kini atong giduputan. Grasya nga kita nangahimo ng mga magtotoo. Kay grace, mao kana ang kaluwasan o kaluwasan grasya. Either may mo ng baylo-baylo o ni mo kay kining tanan, grasya. Alihok ug buhat sa Dios. Okay? Now, kita sayod na. Nga niyatong higayon nga naluwas kita, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, kay maura man ka na ibugtong paagi sa kaluwasan, wa man mausab. Okay?
So anara kanimong mudawat ka ba niya ng maong kamatuoran? Kay gikan ka na sa Dios. Iya kining gimugna nga kaluwasan. Tiya mo na, naangin ang iyang bugtong anak, iyang gipadala, aron lamang sa pagluwas sa kaliwatan sa tao, aron lamang nga may balik kita ngadto sa Dios. Kaya naimulag kita gumikan sa gibuhat sa una natong ginikanan. Atong na panunod ang ilang original nga sala. Mao lagi itong atong gikanunay gyud pahinumdom nimo nga ana ay formula nga gisunod niining bahina. Formula mao kini AOS plus OSN equals spiritual death. I hope di nagyon na nimo makalimtan ha. AOS, Adam's original sin, dugangan sa old sin nature, OSN. Ang resulta equals spiritual death. Kung sabot sa spiritual death, dili wa magpasabot kang espiritu na matay, kung dili kini nagkahulugan og ang tao hingpit nga pagkaimulag sa Dios. Mao na ang formula. For man to be condemned, he must pass through this formula. Okay? So kitang tanan kay mga kaliwat man ni Adan o ni Iba at ang unang ginikanan, then atong napanunod kining maong kahimtang nato nga kita hingpit nga pagkaimulag sa Dios. Wa tay paagi, wala o wala gayoy kanang paagi nga atong mahimo nga kita pasiguli ngadto sa Dios. Ang paagi lamang kita mapasiguli ngadto sa Dios mao ang pagdawat niining kaluwasan nga giandam na sa Dios. Ang kaluwasan mao tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Maura ka na. Imong tuuhan tong iyang gibuhat dito sa krus. Iyang gibayran ang tanan mo mga sala. Ang imong kanang utang, labing dakong utang sa sala. Iyang gibayran, nagpakamatay sa dito, aron iyang bayran once and for all. Mao kato iyang gibuhat. That was the redemptive work ni Ginoong Jesucristo. Og ang gipangayo ra gyud sa Dios nimo mao nga imong tuuhan kadto. Kadtong iyang gibuhat. Imong tuuhan kadtong nagpakamatay dito sa cross. Alang sa pagbayad sa imong mga sala. Just imagine, kadto mao kadto'y pagpakita tumang gugma sa Dios nga mahan sa kaliwatan sa tao. Na sa Juan 3:16 nga popular kayo nga bersikulo. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. So pagtuo lamang ngadto kang Ginoong Jesucristo nga siya namatay umikan sa atong mga sala. Mao katoy paagi nga giandam sa Dios aron kita mahibalik mapasig-uli ngadto sa Dios. Maura. Once you believe, na mao kining mahitabo nimo, paminaw. Kung ikaw bag-o pa nining nagasunod din atong Bible study, paminaw niini. Nga sa diha nga ikaw mo tuo, mo dawat sa kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao kining mahitabo nimo. Ihatag ang kinabuhing dayon diha kanimo. Eternal life is imputed to you. Unsa pa? Ang pagkamatarong sa Dios, perfect righteousness, sulob diha nimo. Suloban ka na. Nga pag sulob niya na, umikan sa imong pagtuo, di nakahinukman kung tanawon ka sa Dios. You're no longer kanang judged or condemned. Kundi justified ka na, matarong ka na. Nagsulob na kung kas pagkamatarong sa Dios. O niya, gawas pa niya na ang imungan, isuwat na
dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Never to be blotted out again. Di na mapa, di na kanang mabura. Okay? Di na mapanas. Hangtod na kana. Ang imungan tuwa na. Sa Lamb's Book of Eternal Life nga mao na magakalifikar nimo nga magakinabuhi kauban sa Dios didto sa eternidad. Okay? Unsa pa? Ikaw gi kanang punit as if mura ba gipunit ka sa Espiritu Santo gi unsa? Gi kanang dugtong ka, gihiusa ka ngadto kang Ginoong Jesucristo forever. You are entered into union with Christ forever. Gawas pa niya na. Ikaw hataga na sa eternal security. Pinagi sa Espiritu Santo. Okay? Ikaw silyuhan ka na. You will be kanang sealed by the Holy Spirit. Silyuhan ka na. Timrihan ka na. Kanang timbre permanente na na. That indicates nga ikaw private, personal property ka na sa Dios. Wa na makailog, makaagaw nimo. Permanente na na, hangtod-hangtod. Gawas pa niya na, instantly, nahimo kang sakop sa harianong panimalay sa Dios. You instantly become a member of the royal family of God. Gawas pa niya na, hatagan kas katluag siyam ka gitawag og irrevocable absolutes. Ihatag sa Dios diha nimo. Now, gawas pa niya na ikaw na ingnunta nabalaan na, binalaan ka na, you are sanctified positionally, ang imong kahimtang sanctified ka na. Unsa pa'y sunod? Ikaw gitawag magtutuo, Kristohanon. Ikaw na himo ng tagalangit. Lungsuranon ka na sa langit, di ka na taga-dinhis kalibutan. You become a citizen of heaven. Philippians 3:20. Uguman pa. Diya mo ng kadaghang mga benepisyo imong nadawat. Sa diha nga mo, tuo lamang kang Kristo lamang. Kaya kadto, pagtuo nimo ni Kristo, kana nagpasabot nga ikaw mituo sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. Now, karon magtutuo ka naman, gimanduan ka na sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Okay? Ayaw na nakalimting bersikulo ha. Unsaon na ito pagtubo. Patubuon na nga itong kalag. Unsaon? Pinagis pagtuon, pagtuo, paghangop, kanang gamit sa pulong sa Dios. Okay? Studying God's Word is one thing, but believing the Word of God, believing and applying is another thing. Now, muna nga, tanawan niya, tutuki kining mga pipila ka mga bersikulo. Ang siyensya nagaingon nga, nanginahanglan kita at least og upat kagingog basic elements aron kita mabuhi. Okay? Mga sinugdanan nga mga elemento. Unsa man gyud upat ka basic elements? Water, air, food, light. Okay? Basic elements ni. Now, tutuki unsay gisulti sa Biblia bahin ni Ginoong Jesucristo. Okay? Let us look what the Bible tells us about Jesus. Unsa may gisulti Ginoong Jesucristo. Diha sa Juan 4:10 nag-ingon siya, ako mao ang buhi nga tubig, living water. Okay? Ikaduha,
Miingon siya, I am the breath of life, gininhawa sa kinabuhi. Nanas Isayas 42:5. Sunod, miingon si Kristo, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. I am the bread of life. John 6:35, 41, 48, o 51. Bread of life. Ikaapat, I am the light of the world. Ako ang suga sa kalibutan o kahayag sa kalibutan. John 8:12. So, kita nimo ang basic elements. Tubig, I am the living water. Hangin, I am the breath of life. Pagkaon, I am the bread of life. Ang kahayag, I am the light of the world. So ang siyensya, sakto. Science was right. We need Jesus to live. Basta? O gawas pa niya na, si Ginoong Jesucristo mao ang kanang vine. Followers are branches kita. Mga sanga kita. Now, unsa pagigisulti Ginoong Jesucristo? Without me, you can do nothing. Just imagine, kung wala ako, dili kamo makabuhat. Now, so timan ikadto nga, kantong kahimtang natong mga tao na kita na himulag, hingpit paghimulag nato sa Dios. So, ang bugtong paagi nga kita mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios o ngadto sa atong pakigambitayo paghiusa ngadto kang Ginoong Jesucristo mo lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. O kita nahimo ng mga anak sa Dios. Juan 1:12, but as many as received Him, midawat kaniya, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Na, yan itong higayon nga kamidawat sa Ginoong Jesucristo ng imong manluwas, ikaw gibautismuhan sa Espiritu Santo. Kining baptism, in English man na, ang binisaya, bautismo. Okay? Kining bautismo, binisaya, o baptism sa in English, kana gitawag og transliteration kini, dili translation ha, transliteration kini sila gikan sa original nga Grigong pulong. Mao ni nag-una gyud original ha, baptizo. Okay? Baptizo, D-A-P-T-I-Z-O, nagkahulugan kini og identification, ang pag-ila. So, ang usa ka magtotoo has been baptized by the Holy Spirit. Buhat kini sa Espiritu Santo, dili kini buhat ni sa tao. Okay? So we have been identified. Na ila na kita, baptized, identified with the Lord Jesus Christ. Ako kang gihantagan og ihimplo nining baptizo ang pasabot. Kining identification, magkuha ako og libro, ihimplo, okay? Mao ni pagtandi ba o sa libro. Nya magkuha sa ko o gamayng papel, sheet of paper. O kanang papila ako nang isuksok any of the pages. Bisag asang pahinan niya ng maong libro, akong isuksok kanang insert ba. Okay? O human ako i-insert, akong kanang sirhan, taklupan ako ang maong libro. Okay? Sa pagtaklop nako, pangutana, magkakita ka pa ba sa sheet of paper, papel na akong gi-insert? Nakakita pa ba ka? Hindi na. Wala na kayo makita. Kana naghulagway
nga ang papel gibaptitso. Bantay, baptitso identified na sa libro. So ang imong makita ang libro ra, dili na tong sheet of paper. Kasabot ka? Mao to paghulagway sa pagbautismo nato. Pagtuo na to ni Ginoong Jesucristo nga itong manluwas, kita gibautismuhan sa Espiritu Santo, identified with the Lord Jesus Christ. Maunibot pasabot sa baptizo nga binisaya bautismo, kung sa English baptism. Okay? So kita kay na hiusa naman ta ni Ginoong Jesucristo. So, mo nagingon sa Tagalog, dapat nga kita mong sunod na kaya ang atong amo mao naman si Ginoong Jesucristo. Okay? Di ba niya, katong gingon ako baptitso, ang tanang mga magtotoo are identified with Christ. Okay? O gawas pa niya itong akong gingon nga sa mga benepisyo nga imong nadawat as a believer, you have been sealed, gitimrihan ka sa Espiritu Santo. Sa Tagalog, kining sealing, tatak, or sa Bisaya, timri, sa Bisaya na. Now, okay. O gawas pa niya, natao ka na pag-usap. You are born again. Nga mo itong kanang born again, usahay God, murag giamusaran laban nila ng pulo nga born again. Okay? Ang born again, na tao ka pag-usap. Ipagkatao ka na. O ikaw taga-langit na. Okay? Now, bahin sa kaluwasan, kinaghisgot pamantanin kay grasya man lagi ni. Kini atong gipanghisgotan, grasya man. Salvation is not a reward for the righteous. Dili ni. Kay ganti niya itong mga matarong o mga kanang namatarong na justified. Dili. Kundili, gasa kini for the guilty. Kita ni mo ang diferensya. Akong balikon, salvation is not a reward for the righteous, but a gift for the guilty. Kay guilty maganiad itong o pagkamudawat ni Ginoong Jesucristo. Karon, midawat ka naman, o naluwas ka naman, maunay, gasa ni mo. Okay? Naapoy laing sinultihan o mga inunta, mga points of doctrine. Ang Biblia kanang may hurt you with the truth. Okay? But it will never comfort you with a lie. Tinood yun. Now, niya pag yun punto sa doktrina, why tao nga maluwas pinagi sa pagbalik-balik o pagampo, repeating a prayer. Kundili, siya maluwas lamang by repenting of his sins and believing in Christ. Ayaw ginakalimti. Sa imong pagtuo na kang Ginoong Jesucristo ng imong manluluwas, naman as Acts 16:31, then luwas ka. Now, kung bahay na sa Diyos, hisgot man tanin ng grasya, God is not an option. He is a necessity. Sabtagi na. Okay? Now, kadtong nagmagahi gyud, nagasalikway, way pagpanumbaling, okay? Way gana, wag yung kainit sa pagdawat sa kaluwasan. Ilang gisalikway, di sila mutuo, nga nanginhanglan sila manluluwas. Kailang pagtuo nga, maing tao naman ko, huwag mo ko'y saa ba? So, anak ko kinahanglan o kaluwasan, na kining mga tawhana, mo nagingon og nakasala sila sa sala nga dili na mapasahilo. Asa man na nimo makita sa Biblia. Kining di unpardonable sin na nimo mabasa matun-an diha sa Marcos kapitulo 3
versikulo 28 hangtod 29. Mark 3:28 to 29. Atong basahon ning Mark 3:28. Unsa gisulti? Paminaw. Verily, paminaw ikaw nga dili magtotoo, nagmagahi ka sa pagdawat sa kaluwasan, dili ka buot sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nimo. Mao ni ang gisulti sa Mark 3:28. Verily I say unto you, all sin shall be forgiven unto the sons of men, and blasphemies wherewith soever they shall blaspheme. Verse 29. But he that shall blaspheme against the Holy Spirit hath never forgiveness. Hath never forgiveness, but is in danger of eternal damnation. Klaro? Now, napagyod diha sa Mateo 12:31 ngadto 32. Okay? Unsa gisulti diha sa Mateo 12:31-32? Verse 31, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. Verse 32, and whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Mao nang unpardonable sin. Now, so, unsa may giandam niya itong kanang mudumili sa pagdawat sa kaluwasan? Those who reject salvation, unsa may ilang dangatan. Now, of course, paminaw, God did not create hell for people. Wa magandam ang Diyos sa kanang impyerno, mamunay kanang general term nila. Ang gisulti yun sa Biblia marang lake of fire, linaw sa kalayo. Mao na gitawag sa kadaghanan og impyerno. Now, ang Dios wa mo mugna, wa mo himo sa impyerno, inon lang nato sa impyerno alang sa mga tao. He created hell. Gimugna ni sa Dios kining impyerno to reserve it for the devil and his angels. Wa man iandam sa mga tao. Naman sa Mateo 25:41. Unsay gisulti diha sa Mateo 25:41. Then he will also say to those on the left hand, depart from me, you cursed, into the everlasting fire, hell, prepared for the devil and his angels. Now, moto kung imong isakikway ang gitanyag ng kaluwasan sa Dios. So, niyan tong tuwa sa the left hand, miingon ang Diyos, depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Bisang dili unta ko na alang sa mga tao, adto ka mahidangat. Now, kining mga di magtotoo, paminaw, kung ikaw hingtungdan ini, di ka magtotoo. Unsaved people are like nini. Murag ipakasama sila, gitandi sila sa usa ka tawo nga hapit na malumos. Unsa may kinahanglan niyang tawana hapit na malumos? He needs a what? Salbabida, basta. Life jacket. Na kundi niya na sa uon, kuhaon, dawaton din. Unsa may tabo niya? Malumos. Mao na gipagkasama siya niya na. Gawas pa, ipagkasama sa usa ka tawo nga himalatyon. Na unsa may kanang kaluwasan niya ng himalatyon.
Well, ay doktor mo ti maniya, ay tambal, o di siya mo dawat, sa may tabo, mamatay. Gusto? Gawas pa niya na, sama sa usa ka tao nga, mubuk-buk o gasolina sa iyang bathtub, bathtub ba? Kaliguan. Unya, iya ng sindihan, kadlitan kini og pusporo, o kanang lighter ba, ug mo dive siya niya na. So, mitabo niya. Ug dili siya mo kanang hawa muling kawas. Mas hunog. Unsa pa? Parehas usa ka tawo nga hapit na siya mo ambak gikan sa high cliff sa pangpang ba. Unsa may kaluwasan niya. Nga na tawo nga mubira niya nga dili mahidayon siya ambak. Unsa pa? Sama sa ka tawo nga kanang wa gyud pagtagad ning tanan. So naay dadangatan niya kay in fact ang Dios nag-andam na og funeral plan ini mga tawhan na mga di magtotoo. Ang ilang mga ngan wa gani masuwat dito sa Lamb's Book of Life. Wa. So mo na dili sila kwalipikado kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. So, kining mga tawhana, mga di magtotoo, they're eternal losers. Eternal. Dayo na sila mga pildiro. So, they are cast into the lake of fire. Itambog kini sila. Mao ka na giingon og garbage dump sa Dios. Garbage dump, tawag ni garbage dump, nga giandam sa Dios ni mga tawhana. Ang tao wa gyoy excuse. He has no excuse. He might say, wa man ko kaila sa Diyos God, kay wa mining tug-an ako. Nobody ever told me. Mao nga, I should not be sent to the lake of fire. Well, let him read Romans 1:18 to 20. Okay, atong basahon. Unsay gisulti diha sa Roma 1 versikulo 18. Okay, in English. Verse 18, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who, unsa pa? Unya, adto tas verse 19, because what can, people, by the way, kung balik ko na, let's straighten out. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of people who suppress the truth by their unrighteousness, because what can be known, verse 19 na, because what can be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Claro, plain. Verse 20, for since the creation of the world, His invisible attributes, His eternal power and divine nature have been clearly seen, because they are understood through what has been made. So people are without excuse. Underline that. Wa gyoy ikapangulipas, mao ba na Binsaya? Uway way katarungan nga dili sila maluwas. No excuse. Bisag ba yun sila guway nagsulti nila bahin sa Dios? Mao na. Klaro kayo ka ng Roma 1:18-20. Markahin ang mayo. Write that down sa inyong notebook, inyong mga notes diyan nga nagasunod na nining atong Bible study. So, ang entero nga plano sa Dios, the entire plan of God, can be summed up in one word: grasya. Sabtag na grace mo ni atong pagtulunan nga giduputan sa kana tuon. Now, ikaw nga magtotoo na karon, gimanduan ka sa
padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Pinaagi nining atong paagi sa pagtuon. Inculcation method. Sinilsilay. Inculcation method of teaching the Word of God. Kaya ang doktrina, pulong sa Diyos, kinahanglan yung masilsil. A little today, a little tomorrow, day after day after day. Okay? Diba ako ka nag-iingnan nga, kini atong Bible study, wa na'y pagkahuman. Wa na'y pag-undang kini. Gawas kung kuhaon ako sa Diyos. Physically. Physical death. Kung iyan akong kanang i-promote sa phase 3. Oh, by the way, naiuban ka ninyo pagkasabot ng phase 1, phase 2, phase 3. Ang phase 1, mauni ang unang hugnas plano sa Diyos. Kaluwasan. Ang phase 2, ang imo ng pagkinabuhi ingon nga Kristohanon, luwas, din hining kalibutan na. Believer in time. Mauni phase 2. Ang phase 3, mao nang imong pagkinabuhi na uban sa Dios dito sa eternidad. Dito sa langit, kasabot ka. Mao na phase 3. Daghana sa atong mga kaigsuonan. Gani ang akong kapikas sa kinabuhi. Tuwa na gikuha na sa Dios. She went to be with the Lord. Okay? 2 years, more than 2 years ago. So, daghan sa itong mga hinigugma, mga kaila, mga kanang mga silingan, okay? Atong mga classmate ka sa una na sila, okay? Kung sila magtutuo, if they are believers in Christ, kung sila luwas, then tuwa na sa phase 3. Kasabot ka? Phase 3. Maunay promosyon. Kaya, sa diha nga ang usa ka Kristohanon, kuhaon na sa Dios, gikan ning kalibutan na, mao na promosyon niya. Unsa gisulti diya sa Philippians 1:21. For to me, to live is Christ, and to die is what? Gain. Ganansya. Profit. Ganansya. Now, of course, kung wala pa kay doktrina, wala pa kay pulong sa Dios, murag di pagkakayo maka tuhog o maka kanang amunggo niya na. Okay? So, kung balikon nga, ang doktrina must be inculcated every day. Every day. So, mo nang adlaw-adlaw kita nagatuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Dili sinimana. Dili binuwan. Dili kanang tinuig. Dili kay kung ganahan lang ka. Dili. Every day, we have to be persistent, consistent, malahutayon, masigihon, makanunayon, makugihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya nga naman, ang Diyos nagamando ka na itong mga magtutuo to renew our mind. Mo ni process, oy. Kasabot ka. This is the process of renewing our mind. Okay? Ayaw na itong mga kaniadtong mga pangunahuna, mga practices ni mo na. But renewing our mind is not an overnight process. Kita ni mo? Dili man ikay kasaran ni mo ibuhatan. Remember this. Ang Biblia is not a mystery novel. We cannot turn to the last page and find all the answers. Dili. So, mao na nga kita patunon sa naabitaw na mando diya sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ayaw na nakalimti. Kanang bersikulo ha. Patunon ta. Patunon ta huna sa Dios, kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, kanang purpose sa Dios, kining plano sa Dios, paagi sa Dios. Mao ni. Unsa man to pagkaila sa Dios o pag-ila sa iyang mga pamaagi kung wa tay pagtuon sa Dios. Wala. Na labi na kung naa ka sa relihiyon,
na may inyong mga ritual diha, mga seremonyas diha. No, of course, ako mismo gikan sa relihiyon. Kadaghanan na to, ikaw nga, nagasunod tingali niya itong Bible study, gikan, kasagaran, gikan man kita sa relihiyon. Okay? Ang grabe para bagyod, kaya na ilang panultihon nga, hingdot na gina nilang, unsay akong hingmatan mo po akong pagkamatyan. No, by the way, kamo gikan sa relihiyon. Ako kang sultihan nga, ako nag-eskwela ko pagkapari, 4 kong tuig sa seminaryo pagkapari. Kung kamo nadot na inyong relihiyon, kung kayo inyong namataan mo po pagkamatyan, ako mas nahibaho pa sa inyong gipangtuuhan. Kaya mo na among gistudyuhan sa dito pa may seminaryo. Until, kay ang ahong kanang attitudes kinabuhi, God, di ko makontento kung dili na ko makaplagan ang tinuod, ang kamatuoran. I have been in the process of searching. Pasabot niya na. Seeking type. Okay, that's the right term. Seeking type ko. Sige ko pangita. Hangtod nga nakita na ko ng bersikulo diyan sa Jeremias 29:13. Kinaklaruhan maginagingon. Kung sa gisulti diyan Jeremiah 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Sa laktod nga pagka-sulti niya na, if you truly seek me, you're gonna find me. Kisa may nagsulti na, ang Diyos man, di man mamakak ang Diyos. Gusto? So akong gituhuan, gidawat na. Kasi ko kanang seek. Sige ko kanang pangita. Hangtod nga tinuod gyud di man gyud mamakak ang Dios. Iya man ang sulti ang pulong. Way bakak sa Dios oy. Akong gituan, akong gidawat og tinuod man nakaplagan ko siya ang matuod nga Dios og diha ako maluwas. 1979, dili na ko na kalimtan, mauto'y tuig. Di na kong kainomdom sa buwan o adlaw. Basta, niadtong maong tuig, akong na kaplagan o akong kanang natagbuan ng Diyos. Didto, nausab ako forever. Ingon nga anak na sa Dios. Ug mao ni akong gi-share nimo nga kung ikaw dili pa magtotoo, dili pa ulahi ang tanan. Okay? Di pa ulahi. It's never too late. Apan na may limiti pod ang Dios, God's timing is perfect. Mao ni atong gipangtun-an. Okay? So, morning nagtuon tas pulong sa Dios adlaw-adlaw hangtod masuod na ginato ang Dios, intimately closer and closer nga suod na ginato siya, tinuod gyud siya, matuod gyud siya, bugos ug timos. Okay, nga mao na nga ang kagrabe, ang di kay grabe gyud. But pasabot, it's just an expression. Grabe nga, kita, naiusa na kaniya. Related na ta niya. Okay? May relasyon na kita niya. Pinagi lang sa pagtuok, lamang kang Kristo lamang. You see? Kita ni mo? Kinaklaruhan maganang pulong sa Diyos. So akong balikon nga ang Biblia dili ni mystery novel nga moingon lang ka nga abrihan nimo ang
katapusang pahina niya na you find all the answers dili. Adlaw-adlaw. We live one day at a time. Husto? Ang atong kinabuhi, bililhon alang sa Dios. You see? Mao na dakong pangutana. Human ka hatagis kinabuhi sa Dios. Yan itong pag-uhagin nimo, gikas taguangkan sa mong inahan, pag-uhagin nimo, gihatagan kag kinabuhi, oy. Uban niya itong imong lawas. You see? Gihatagan kag kinabuhi. Ang pangutana karon kay pabuhi man ka hangtod ning mga gutluan nga nagpaminaw kaniya atong gitun-an, unsa may imong gibuhat niya ng kinabuhi. What are you doing or what have you done to your life? Nagsunod ka ba sa iyang mando? Ingon nga anak niya? O nagpasagad ka lang sa imong kalibutanong pagkinabuhi? Cosmic kanang pagkinabuhi. Cosmic ba ang kinalibutanon nga pagkinabuhi? Dili Diyos nun, dili spiritual. Mao na, kay duha ra mon lagi ka matang sa mga magtotoo ning kalibutana, pildero o mananaog, losers and winners. Mao na pangutana imong kaugalingon, asa man kuma hisakop niya, pildero ba ko o mananaog ba ko? Mao na. So, ingon nga magtotoo, mao na, gasunod lang kita sa mando sa Dios. Kay siya man ang atong commander-in-chief. Ingon nga, mga Christian soldiers, nga magiptandi man tang mga sundalo, tungod kay naiaway. Kasabot ka? Giato na ay atong giatubang away kanang gubat. We are waging a war, full-scale battle or war. Tulor bagini ka mga major enemies, the world, the devil, the flesh. So mao na, ug buot kang himong victorious winner Christian, kanang winner Christian, then focus, ipunting ang imong pangunahuna ngadto kang Ginoong Kristo. Kaya ang imong object sa imong pagtuo mao naman karon ng cross nagikamatyan ni Ginoong Kristo. Didto kanang cross dili kay mao na imong kanang simbahon kundi ang namatay diha sa cross. You see? Ang cross, God, is a symbol of a redemption of kanang salvation. Yang uban, God, nila magpakadak-an tong cross. Ang ito nga, sila mga habak ko na mga panalipod, protection nga na ilang mga kwintas ba ron nga na kuros. Dili na. Ang namatay diha sa mga cross mo, imong focus. Sa gawas pa, focus your source of power. Kinsa may imong tinubdan sa imong kalig-on o gahom. Ang Espiritu Santo, God the Holy Spirit, is the one that enlightens and empowers us. Ingon nga mga anak sa Dios. Resulta, ano sa resulta? You are a winner believer. Kaya ang imong kanang source, mauman ang Diyos. Whereas kung you want to be a defeated Christian, pildero, imo na ng tinuyuan. Okay? Kaya na may prinsipyo lagi mo tungha diya nga, man is always a product of his decision. Produktura ang tao sa iyang desisyong himuon. Now, man, if you want to be a defeated Christian, ang imong focus, imbes Ginoong Kristo, ang imong mga binuhatan. Mao na imong focus. You are concerned about your good works. Unsa pa? Unsa may kanang tumong sa imong pagtuo, ang imong pagbuhat, mga buluhaton gyapon. Nya ang imong tinubdan sa imong kalig-on,
ang imong kaugalingon. You see? Ug ang resulta, you are a failure. You are a defeated kanang loser. Defeated ba? Loser ba yun? Nga Kristohanon. You see? Can you afford to be a loser? Now, hinuktuki na. Dili pa ulahi. Apan tomorrow may be too late. Kadi di na magdugay. Kuhaon at ang Ginoo Kristo ay. Kasabot magkasa akong ipasabot. Kay ang next number sa programa sa Diyos sa iyang timetable is catological nga kanang chronology sa iyang timetable. Mao ang sunod. Kuhaon na tang mga magtotoo gikan ning kalibutan na sa panahon sa rapture. O kamo mga bag-o pa, di pa mo katugkad niya ng maong doktrina. Sa tanto ni mong padayon, ayaw giundang. Padayon, gyud. Be persistent and consistent. Ug anha ka makatubo sa pulong sa Dios. Kanang imong kalag mutubo ug makakabot sa imong atong common goal as believers, which is spiritual maturity. Kanang maong stage of spiritual maturity is the stage of capacity for life. Kasabot ka? Na nakikatakos pag kinabuhi. Muandam na kanindot, kamabulukon, kahayahay, kaharuhay, puno sa kalipay, puno sa kanang kalinaw. Capacity for life. And besides, imo nang unsa, gikabot ang kanang ang ngadiin, ang Dios mahimaya na. Of course, ang prinsipyo lagi nga itong gibarugan mo nga, only God can glorify God. Dili kita ang mag-glorify ni sa Diyos. Ang Diyos ra, mag-glorify niya. Mabita ng why post ka nang iyo, glory be to God. To God be the glory. Why kapuslanan ka na nga pagpanulti kon dili ka makakabot niya ng spiritual maturity. Kuha ka ba sa buot na kong pasabot? Spiritual maturity is our common goal as believers. Nga dili ka makakabot po na kung wala kay pagtuon sa makanunayon, pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili. Ang imong pagkinabuhi, pariharang yun sa mga kinabuhi sa di magtotoo. Ngayon sa man, ang imong pagkinabuhi, gibasihan mo sa imong pagkinabuhi, mura mga kalibutanon, mga pangunahon ng tawahanon, mga salawayon, mga evil. That is the policy of Satan, evil. Ang panang policy sa Diyos mo ang grasya. Mana kung ikaw mahiluna na o magpaubos sa grasya sa Diyos din, mo na. Di man niyang prinsipyo po. God promotes the humble but demotes the proud. Di man niya na sa James. Okay? Ako malikon. God promotes the humble but demotes the proud. Ang Diyos mupauswag niya itong mapaumsanon apan maga-us-us pod ngadto sa mga mapahitason. Ato ni padayon ugma. Og ayaw kalimot, ayaw say pa ang pagsunod ugma sa atong pagpadayon ini. Magampo ta. Sa dili pa kita ampo sa hinapos nga pagampo, ako kang pangutan-on higala kung ugaling mamatay ka karon. Naibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang maibawan? Ipangutana ta kahigalan ining maong pangutana, sanglit mo kini ang labing mahinungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutan-on ta kanini.
luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili question kung nagkinabuhi ka ba o usa ka talahoron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Kaya ang Biblia nagsulti sa ingon nini, kinahanglang maluwas kita. Now, higala, aron ka maluwas, una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Admit that you're a sinner. Kaya matulpas mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan ng ingon, wa gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mo kani hinungdan nga dili gayud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay didto sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kay gayon nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang pangigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mga taga-Roma 5:8. Higala, sa diyang si Jesus dito sa krus namatay, ang iyang kamatayon spiritual mo'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon, nga mo'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. So, sabta kini higala, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka may langit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. Sa wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa Juan 19:30. Karon, buot niya nga tagan ka og puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. O Roma 6:23. Higala, kung muluwa si Jesus kanimo kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan. Ug karon buhi siya. Ug atuwa siya sa langit ug nagapangaliya siya alang ni adtong nagatuo kaniya. Itudlo ko kaninyo nga kung nadawat nga minungdanon kay kani mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo nga adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 ug 4. Now, matod pa si Hebreanon 7:25, ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Pinagi sa pagtuo dawata si Ginoong Hesukristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinoon, sa mas bisag unsang gasa, kanang gasaha, wa gyoy bili, hangtod nga imo ka ng dawaton. Musta? Juan 1:12, apan kadtong midawat o bisalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw
naluwas pinagis pagtuo ug wa na bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Episo 2:8-9 na kanayon. Kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit di man kinibunga sa inyong mga palingkamot. So timan ni pagayo, ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tumuo kang Ginoong Hesukristo ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Busa sabta higala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mong bugtong pagis kaluwasan. Duha ra imong kapilian higala, butuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniyang manluluwas o ikaw mahinukman? Pili higala. Pili. Apan samta ang gisulti sa pulong sa Dios diha sa Juan 3:18 nga nag-ingon, ang dili mo tuo, mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mo tuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa. Sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong Diyos, salamat sa imong mga pulong. Pulong sa kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagpaklaro, pagpatinaw ka namo. Nga di ay ang among pagkahilangit mo lamang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Salamat sa imong mga pulong nga among itunan. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nining tanan nga grasya. O dada kami pagbalik ugma, dinhi aron kami magkapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.